Labo. Talagang labo-labo. Game, game. Tubusin mo na. Game. Game. Tira na lang. Wah. Uy. Tansya ko kakanin. Zero pa. Game. Okay.
2. Nine. Ako. 5 ka lang. Dapat pinasukin sa 9, 6, 7.
siya, last. Last siya. Nagalas na siya. Kapatid lang yung chinilas ko. Eh, nasa pupunta siya pa. Okay. Lagi ya. Tangak. 10-6. Good job. Ano yun? Last. 1-0-6. Last na lang ba? Huwag tayo ano? 3-0 di ba? 3-0. Dalawa. O, isa na lang. Isa na lang. Ay! Ocho. 7. 1-0-7. Clear. Ay, grabe! Ay! 1-1-7. Yan nga ba? Score 1-6. 1-1-7 no? 1. 2 ka na diba? 1 pa lang. 1-7. Okay. Hey. Ah! Gas! Sige naman ako dito. Okay. Okay.
Babanggain sa wire. Babanggain sa wire. One. Isa-isa. Okay. Good. Isa na lang yun. Tayo dalawa. Mapagod mo kami, pre. Taas. Ito, balon. Okay. Okay. Tira. Hindi na alam mo na to. Paul. May kasamang tulak sa tagiliran. Gago. Hindi, Paul, may kasamang tulak. Wala yun. Wala nang gulay. Ito yung mamaya, pre. Play ko yun. Paano sinikita? Sa kanto, ah. Good. Okay.
Ito naman din eh. Bago ka! Ako na natitira. Pwede. Nice, nice, nice! Balik, balik, tagal ka. Baka sa amin Williamson. Okay. Gusto ako ng hangin. Yun. Dali na. Dali na, dali na.
Pagod. Tama eh. Huh. Talo. Pero dikit yung laban. Pagod ako. Ayoko na. Time na. Grabe pagod na. Ulas. Isa lang ang lamang. Nice game. Oh. Sige.